Kapit ng mukha natin, no? Guys, ano to guys? Nakoy sugar o butong. Lubi. Tapos luyang. Mo na akong gibutang. Gibutangan ko na ni butong o sugar. So, mo na yung luyang guys. Maning kamot ta para makakaon ang luyang saging. Lami na siya. With lubi. Sakit akong kuan. What? What the? Tapos, taklob sa. Watch siya ko na. Just watch. Kung tutoy. Ato na. Butang na to din he. Napa may wala na po siya. Walang napiwa na po siya. Ano na to? Biya lagi si pakurati kapila kung sulti si Muha. Nandun siya forma. Kaunong kagtais or. Si? Na forma. So under arrest. You back to bad. You say pasa na eh. Sumko ko gusto nilaro. Look, buwag mo. Dito magawa ng What? Na magduduto siya ma. luyang. Luyang. Ganito magawa ng luyang guys. Paano magawa ng luyang?
few moments later. Ito na yung nagawa ko guys. Oh.